Wa pa makauli silahang panimay sa purok abogado sa Barangay Basak, Mandawi City. Ang inahan nga gipaanak sa usa ka pulis. Karon pa lang ang pulis miani og mga pagdayeg sa mga silingan tungod sa iyang nahimo. Ano ang report? Gisuwayan sa pagbisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang Pinoy-anan ni Mariel Butron, human makaanak pipila ka metros gikan sa ilang gipuy-an. Matod sa kabanay ni Mariel, nga atua pa ang magtiayon sa tambalanan, nagpaabot sa resulta sa mga medical test sa bata. Pipila ka metros nahimutang ang lamesa diin gipahigda si Mariel ug diin siya gipaanak ni Patrolman Simeon Villapania sa Police Station 3. Gihulagway ni Joseph Bughaw nga mga alas 4 kadto sa kadlawon diin nagbati si Mariel. Matud niya, gapingit na si Mariel ug daw talianak na. Nagtuo siya nga kun wa pa magsulob og shorts, posibleng makaanak og ahat si Mariel. Giing na ni Bughaw ang pulis nga sa lamesa napahigdaon si Mariel ug adto na lang paanakon. Sa katugid ang pulis gid mo'y nagpaanak iyang gikuha. Nya iya pa itong kuan tong puso, iya pang nahinig bunod para butas taas ba. Labing unang higayon nga nakasaksi si Bughaw sa pagpaanak. Ug sa iyang paghulagway, maayo ra ang pagpaanak ni Villapania kang Mariel. Gani ang pulis, mao'y gaaswat kang Mariel aron isakay sa ilang patrol car aron mada sa hospital. Katugid ang pulis ni kuan dito siya. Kay wa mo ito diya biyae. Kung magkuan diha, taong bata. Iya ratong gikuan diha ra siya pag abot mobil, mo yang kuan. Gihulagway ni Joseph nga ang iyang lamesa daw swerte kay gawas nga butangan kini sa ilang tindang painit, mausab kini ang dapit nga sagad manganak ang mga iro ug iring nga magpalabay sa oras samtang gadua og chess. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.